Genesis 25. Si Abraham mikuha og laing asawa ug ang iyang ngalan mao si Sitora, ug siya nanganak kang Zimran, Jokzan, Medan, Midian, Isbak ug kang Suwa. Ug si Jokzan nanganak kang Zeba, Daidan nga mga anak nga lalaki ni Daidan mao si Asurim, Letusim, Leumi. Ug ang mga anak nga lalaki ni Midian, Efa, Efi, Inich, Abeda, Elda. Nagatanan kini sila maoy mga anak ni Situra ug gihatag ni Abraham ang tanan nga iya kang Isaac. Apan ang mga anak nga lalaki sa iyang mga puyo-puyo gihatagan ni Abraham og mga gasa ug sila gipalakaw niya sa halayo kang Isaac nga iyang anak. Sa nagpuyo pa siya dapit sa silangan ngadto sa yuta sa silangan ug kini mao ang mga adlaw sa mga tuig sa kinabuhi ni Abraham nga iyang gikinabuhi, usa ka gatos ug kapituan ug 5 ka tuig. Ug gitugyan ni Abraham ang mga espiritu ug namatay siya sa hilabihang pagkatigulang, usa ka taong tigulang ug puno sa mga tuig, ug gitipon siya sa iyang katawan. Ug siya gilubong ni Isaac ug ni Ismael nga iyang mga anak nga lalaki didto sa langob sa Makpela, didto sa kapatagan ni Efron nga anak nga lalaki ni Zur nga Hitahanon nga anaa sa atbang sa Mamre. Ang kapatagan nga gipalit ni Abraham sa mga anak ni Het didto gilubong si Abraham ug si Sara nga iyang asawa. Ug nahitabo sa tapos ang mga kamatayon ni Abraham nga gipanalanginan sa Dios si Isaac ang iyang anak. Ug mipuyo si Isaac sa duol sa atabay sa Berlahairo, atabay ni adtong buhi nga nagatan-aw kanako. Ug kini mao ang kaliwatan ni Ismael, anak nga lalaki ni Abraham nga gianak kaniya ni Agar nga Egyptohanon, ang ulipon nga babae ni Sarah. Busa kini mao ang ngalan sa mga anak nga lalaki ni Ismael pinaagi sa mga ngalan nila. Pinaagi sa ilang mga kaliwatan ang panganay ni Ismael, Naviut, Zedar, Abdil ug si Mibsam, ug si Misma, Zoma ug si Masa, ug si Hadad, Tema, Zitur, Napis, Sedema. Ug kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Ismael. Ug kining mga ngalan nila pinaagi sa ilang mga lungsod ug sumala sa ilang mga pununganan na pulo ug duha ka mga punuan sumala sa ilang mga panimalay. Ug kini mao ang mga tuig sa kinabuhi ni Ismael, usa ka gatos ka tuan nga 7 ka tuig ug gitugyan niya ang iyang espiritu namatay siya ug gitipon siya sa iyang lungsod. Ug nagpuyo sila gikan sa Havila hangtod sa Shur nga diha sa atbang sa Egypto. Sa magapadulong ikaw ngadto sa Assyria ug mipuyo siya sa atbang sa tanan niyang mga igsoon ug kini mao ang kaliwatan ni Isaac nga anak ni Abraham ug si Abraham nanganak kang Isaac. Ug may panuigon si Isaac nga kapin katuig sa pagpangasawan niya kang Rebeka nga anak ni Betuel nga Aramehanon sa padan-aram nga igsoon nga babae ni Laban nga Aramehanon. Ug nangamuyo si Isaac ang Jehova alang sa iyang asawa tungod kay siya apol ug miingon si Jehova nga namangkon sa Rebeka nga iyang asawa. Ug ang mga anak na nagbusog diha sa sulod niya ug miingon siya kung mao kini ngano nga mabuhi pa ako, ug siya miadto sa pagpangutana kang Jehova. Ug si Jehova mitubag kaniya, adunay duha ka nasod sa lusot sa sulod nimo, ug ang duha ka katawhan pagabahinon gikan sa sulod sa imong ginhawaan, ug ang usa ka katawhan labing malig-on kaysa usa ka katawhan, ug ang magulang mag-aalagad sa manghod. Ug sa natuman ang iyang mga adlaw sa pag-anak aniya karon dihay kaluha sa iyang taguangkan. Ug ang nahuna nga migula-bulagaw ang tibuok nga lawas balhiboon ingon sa usa ka biste nga gisapawan og balahibo. Ug gihingalan nila ang iyang ngalan si Esau. Ug sa ulahi migula ang iyang igsuon nga lalaki nga mikupot ang iyang kamot sa tikod ni Esau, ug gihingalan ang iyang ngalan nga si Jacob. Ug si Isaac may panuigon nga kanuman katuig sa iyang pag-anak kanila. Ug ang mga bata na nagtubo ug si Esau nahimong batid sa pangayam sa tawo sa kapatagan apan si Jacob mao ang tawo nga hilumon nga nagpuyo sa mga balong-balong. Ug si Esau gihigugma ni Isaac kay nakakaon siya sa iyang pinanggayaman apan si Rebeka nahigugma kang Jacob. Ug nagluto si Jacob og sudan nga sinabawan ug may pauli si Esau gikan sa kapatagan ug gikapuyan siya. Ug si Esau miingon kang Jacob, nangayo ako kanimo nga pakanon mo ako ni anang mapula-pula nga nilatan kay hilabihan nga pagkakapoy ko. Busa gihinganlan ang iyang ngalan si Edom. Ug si Jacob mitubag, ibaligya mo una kanako ni ining adlaw ang imong pagkapanganay. Unya miingon si Esau, tan-awa
Himalat yun na ako, unsa man ang kapuslanan kanako sa akong pagpapanganay ug si Jacob miingon. Manumpa ka kanako niining adlaw ug siya nanumpa kaniya ug gibaligyan niya kang Jacob ang iyang pagkapanganay. Unya si Esau gihatagan ni Jacob sa tinapay ug sa linuto nga mga liso ug siya mikaon ug miinom ug mitindog ug milakaw. Niini gitamay ni Esau ang iyang pagkapanganay. Genesis 26. Ug may gutom sa yuta, labot pa sa unang gutom sa mga adlaw ni Abraham ug miadto si Isaac kang Abimelech nga hari sa mga Filistihanon sa Gerar. Ug mitungha kaniya sa Jehovah ug siya miingon kaniya, dili ka maglugsong ngadto sa Egypto, pumuyo ka sa yuta nga akong igaingon kanimo. Pumuyo ka niining yuta ug ako magauban kanimo ug ikaw pagapanalanginan ko kay kanimo ug sa imong kaliwatan. Igahatag ko nga tanan kining mga yuta ug pagatukuron ko ang mga panumpa nga gipanumpaan ko kang Abraham nga imong amahan. Ug pagapadaghanon ko ang imong kaliwatan ingon sa mga bituon sa langit ug igahatag ko sa imong kaliwatan kining tanan nga mga yuta ug ang tanang mga nasod sa yuta mapanalanginan diha sa imong kaliwat. Kaya nagpatalingog si Abraham sa akong tingog ug gibantayan niya akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan ug ang akong mga balawod busa mipuyo si Isaac sa Gerar. Ug ang mga tawo ni adtong dapitan na nagpangutana kaniya mahitungod sa iyang asawa ug siya mitubag. Siya akong igsuon nga babae, kay nahadlok siya sa pag-ingon siya akong asawa. Kay tingali matud niya, patyon ako sa mga tawo ni ining dapita tungod kang Rebecca, kay maanyag siya sa nga pagatan-aw ug nahitabo nga sa nagpuyo siya didto sa daghang mga adlaw si Abimelech nga hari sa mga Filistihanon mitambo sa usa ka tambuanan ug hingkitan niya si Isaac nga naglingaw-lingaw uban kang Rebecca nga iyang asawa. Ug gitawag ni Abimelech si Isaac ug miingon siya, aniya karon siya mao sa pagkamatuod ang imong asawa busa nganong miingon ka siya akong igsuon nga babae ug si Isaac gitubag kaniya kay miingon ako tingali ug mamatay ako tungod kaniya. Ug si Abimelech miingon, unsa kining gibuhat mo kanamo? Ang usa sa mga tawo makatipong paghigda sa imong asawa ug ikaw mao unta ang magadala og sala sa ibabaw kanamo. Unya si Abimelech nagsugo sa tanang mga tawo nga nagaingon, ang magatandog ni ining tawhana kung sa iyang asawa sa pagkamatuod pagapatyon siya. Ug nagpuga si Isaac ni adtong yuta ug nakapanuig ni adtong tuiga sa usa ka gatos ka pilo kay siya gipanalanginan ni Jehovah. Ug ang tawo midako og nagapadayon sa pagdako hangtod nga siya nahimo nga labing dako gayon. Ug nakapanag-iya siya sa mga panon sa mga karnero, nakapanag-iya siya sa mga panon sa mga baka ug dako nga panimalay ug nagasina kaniya ang mga Filistihanon. Karon ang tanan ng mga atabay nga gipangalot sa mga binatunan sa iyang amahan nga si Abraham gipanabunan sa mga Filistihanon ug gipinagpuno nila sa yuta. Ug miingon sa Abimelech kang Isaac, pahilayo ka kanamo kay ikaw labi pagayod nga gamhanan kay kanamo. Ug si Isaac mipahawa didto ug gipatindog niya ang iyang mga balong-balong sa walog sa Gerar ug mipuyo didto. Ug gikalot pag-usab ni Isaac ang mga tabay sa tubig nga ilang gikalot sa mga adlaw ni Abraham nga iyang amahan kay gitabunan sa mga Filistihanon sa tapos mamatay si Abraham ug kini gihinganlan niya ag ingon sa mga ngalan nga gibutang kanila sa iyang amahan. Ug ang mga binatunan ni Isaac nga nagkalot didto sa walog ug hingkaplagan nila didto ang usa ka tabay sa mga tubig nga nagatubod. Ug ang mga magbalantay sa kahayupan sa Gerar na nagpakig-away sa mga magbalantay sa kahayupan ni Isaac nga nagaingon, ang tubig amo man. Ug gihinganlan ang atabay Isik kay sila nakig-away kaniya. Ug nagkalot na usab sila og lain nga atabay ug nagig-away usab sila tungod niini ug kinihinganlan niya Setna. Ug mipahawa siya didto mikalot og laing atabay ug alang ni ana wala na sila makig-away ug gihinganlan niya Rehoboth. Umiingon siya, sanglit karon sa Jehovah mihatag og dapit alang kanato ug magadaghan kita sa yuta ug siya mitungas gikan didto padulong sa Beersheba. Ug mitungha kaniya ang Ginoo ni atong gabi una ug miingon, ako mao ang Dios ni Abraham nga imong amahan, dili ka mahadlok kay ako magauban kanimo ug ikaw pagapanalanginan ko ug pagapadaghanon ko ang imong kaliwatan tungod kang Abraham nga akong ulipon.
ug si Isaac ipatindog didto ang usa ka halaran ug nangaliya siya sa ngalan ni Jehova ug ipatindog niya didto ang iyang balong-balong ug ang mga pinatunan ni Isaac nagkalot og usa ka atabay. Unya si Abimelech miadto kaniya gikan sa Gerar ug si Ahuzat nga abyan niya og si Pikol nga kapitan sa iyang kasundaluhan ug miingon kanila si Isaac, nganong mianhi kamo kanako? Sa nakita nga kamo nagadumot kanako nga gisalikoy man gani ninyo ako sa halayo kaninyo. Og sila mintubag nakita namo sa dayag gayud nga si Jehova naguban kanimo ug nagaingon kami, himuon tang usa ka panumpa sa taliwala kanato bisan sa taliwala kanamo ug kanimo ug magapakagsaad kami kanimo. Arong dili ka magabuhat og dautan alang kanamo, mingon nga kami wala magatandog kanimo ug mingon nga kaming tanan nagabuhat og maayo alang kanimo ug ikaw gipagikan namo sa pakigdaan. Ikaw karon mo ang gibulahan ni Jehova ug siya nabuhat ug kumbira alang kanila ug nangaon sila ug nagainom. Ug mingbangon sila sa kadlaw nga nagpanumpa sila ang usag-usa ug gipagikan sila ni Isaac ug sila naglakat gikan kaniya sa pakigdait. Ug niadtong adlaw gayon nahitabo nga miabot ang mga sulugoon ni Isaac ug nagsugilon kaniya mahitungod sa atabay nga ilang gikalot ug sila na nag-ingon kaniya ang tubig hikaplagan namo. Ug kining hingalan niya og Zeba. Tungod niini ang ngalan ni adtong lungsura Beersheba hangtod niining adlaw. Ug sa mga panaigon na si Esau nga kapatan katuig nangasawa siya kang Judith, anak nga babae ni Beri nga hitatanon ug kang Besmat, anak nga babae ni Elon nga hitahanon. Ug kini sila mao ang kapaitan sa kalag-alang kang Isaac ug kang Rebeka. Dalaygon ang Dios kanatong tanan. Amen.